there is no legal pogo operations here in the city of Cebu. Mao kini ang pagklaro ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia subay sa pagban lukop nasod sa Philippine Offshore Gaming Operator kun Pogo. Saysay niya nga sa 40,000 ka mga rehistradong establishmento sa dakbayan, gikompirmar sa Cebu City Business Permit and Licensing Office nga walay usa niini ang registered Pogo operator. Apan sumala ni Garcia nga dunay impormasyon gikan sa Philippine Amusement and Gaming Corporation kun PAGCOR mahitungod sa pogo-like activities dinhi sa Sugbo. Namang giingon si Chairman Tengo nga there might be pogo-like activities kuno here in Cebu. Of course, I will not discount that possibility. In fact, I welcome him very much. Kay niingon siya nga he will come to Cebu to talk to the local government officials. He is very much welcomed here in Cebu because we want to see the end to this problem as well, if ever there is such problem here in the city of Cebu. Dugang ni Garcia nga plano sa kagamhanan ang pagpahigayon og inspeksyon sa mga call center o BPO companies sa syudad nga posibleng dunay mga illegal nga kalihukan kalapot sa Pogo. Gani pasalig sa acting mayor nga hingpit ang pakig-alayon sa kagamhanan ngadto sa kapolisan lakip na sa NBI. Sa laing bahin, gipahigayon karong adlaw Hulyo 26 ang pag-asumer sa pwesto sa bagong director sa Cebu City Police Office kun CCPO nga si Police Colonel Antonieto Cañete. Ang outgoing CCPO Director, Police Colonel Ireneo Dalugdog, nilingkod sa pwesto sulod sa duha ka tuig. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.